Way holiday sa dakop, mao kini ang gipaklaro sa Land Transportation Office. Dili magpanuko ang mga personahe sa law enforcement unit sa LTO-11 nga manakop labi na sa mga kulurom nga sakyanan. Matud ni Thomas Edward Ruales, hepe sa law enforcement unit, mas gipahugtan nila ang paghiling sa mga papeles labi na kay sagad sa mga kulurom units mubiyahe kay nagtuo nga walay dakop. So karon padayon ta sa ato ang Oplan Semana Santa biyaheng ayos. Then nag-check ta sa terminal sa roadworthiness sa mga sakyanan o even sa kalsada nagapara ta og mga biyahe, naga-monitor ta sa mga travel. So kani dili lang ni siya diare sa Davao City, of course with the whole of Region 11 sa provinces nato. Then naman tay mga district enforcers dadto, same pod napod sila ilang plan program of activities. Bisita ta sa mga terminals, ginaat nga natong entry and exit points, tanaw na itong mga pertinent documents kung okay pa ba. Then number one, ang gina-operasyon na namo karon kanang kolorum. So mga private vehicles na nagapamasada. So kana gina-reiterate na po namo nga kung pwede ang mga ang ato ang mga pasahero, mga biyahedor karon dapat dadto ta sa tamang sakayan lang jud sa terminal. Then ang mga van na may body markings, kung wala dili na siya franchise na UV na pampasahero na van. Padayon usab ang operasyon sa LTO sa pagukod sa mga sakyanan nga illegal nga namasada dinhi sa syudad. Karon daghan gihapon og kanang of course since nag-upgrade pud sila kumbaga. So sa una terminal lang, karon nagapanguha na sila through social media, naga-pre-booking na sila. So mas lisod siya dakpon karon. But of course kami pod nagapangita pod migpaagi na para mapakgang na natong mga illegal nga pagpasada. Sukad nag level 1 quarantine status sa Dakbayan ug gibalik ang full capacity sulod sa mga sakyanan, balik dakop na sab ang LTO sa mga driver nga makasupak sa gilatid nga balaod trapiko. Hugot gihapon ang atong pagpatuman. Although natay medyo naglaylo taga may tungod atong pandemic, kasi kailangan og kanang naglisod pud ang mga tao, ang seating capacity gibaba. But now we're back at 100% capacity na pod. Kana ginatanaw na pod namo, naghugot na hinahinay tag hugot na pod karon. Gina-educate nato mga drivers nato nga 100% na ta, di na ta mag-allow anang pakabiton pa jud ninyo or kanang magsabak-sabak. So kana ginadakop jud namo, gina-discourage jud na namo gihapon ron. Sukad niya tong Enero hangtod karong adlaw, mukabat na sa 26 ka mga kulurum nga sakyanan ang nadakpan sa LTO. Pahimangno sa mga otoridad sa mga motorista nga kanunay dalahon ang mga importanteng dokumento sama sa driver's license ug updated nga rehistro sa sakyanan aron dunay ikapakita atol sa mandatory inspection. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.